Daghang salamat. Mayor Clarix Oy. Sa imong People's Day. Sa pag-uswag, kauban taoy. Magpadayon ang atong pag-alagad sa katawhan nga matinud-anon o kinasing-kasing nga pagserbisyo kanila, nga makalaom sila nga kita ang makahatag sa ilang gilauman o gipangandoy sa kalisdanan, nga magpabilin ug magpadayon nga ang gobyerno duol sa katawhan ug ang katawhan duol sa gobyerno. Merry Christmas mga kauban! Sa atong pagbaliklantaw sa ato ang isa ka tuig nga pagpahigayon sa atong People's Day, daghan nga mga kinabuhi ug mga stories nga atong nabati pinaagi usab sa pagtabang sa mga nagunang panginahanglanon sa atong mga katawhan o sa tinguha ni Mayor Clarix nga pagpabati gayod sa mga serbisyo sa labaw ng inahanglang sektor sa ato ang komunidad. Yes, George, sa ato mga kauban sa tuig 2025 ato yung nasaksihan atong nakita nga mas napaduol pa ato mga serbisyo diya sa ato mga katawhan pinaagi sa People's Day tungod kay ang ato ang People's Day ato nang gidala sa kabaranggayan ug kana buhing testamento yun mga kauban nga ang gobyerno duol sa katawhan ug ang katawhan duol sa gobyerno. Karon atong saksihan ang ato ang People's Day, atong last People's Day sa tuig 2025 diha sa ato ang City Hall Quadrangle. O ganiya kita karon mga kauban sa atong City Quadrangle ug Tourism Hall. Hindi inlibuan na nato ka mga katawhan ang nakapahimulos o ganiya karon buot pa nga mopahimulos sa atong mga serbisyong gitanyag sa lokal nga panggamhanan o ganman makikatubang nga mismo direkta ngadto kang Mayor Clarix Uy aron usab sa pagtubag sa mga nagunang panginahanglanon niini. Yes, mga kauban, George, libuan man yun ang nakiguban ka nato karon tungod kay mao kini ang last nato nga People's Day sa tuig 2025 busa atong ibalik lantaw. Sure jud ko nga libuan na pod ang naserbisyohan ni Mayor Clarix all throughout the year sa 2025. So mga kauban, uban ni kami og atong balikan ang mga serbisyo nga atong gitanyag sa kabaranggayan ingon man diri sa atong City Hall. Tara. Enda do mapinalang nga dahil siyang magbabayang. Serbisyo nga tiunay ug serbisyo nga kinasing-kasing nga mismo gihatod gyud sa ato ang mayor diri sa ato amo ang barangay. Karon sir, mapasalamaton mi nga ni Mayor Clarix Oy nga gitagaan mi katigayunan nga makailo na mi nga makabaligya. Pero karon lahi na gitagaan niya og tsansa giplastar kami. Pag-abot sa panahon nga si Mayor Clarix Oy na ang ninglingkod diri sa syudad sa Cagayan de Oro, among nakita ang kabaguhan ug ang iyang dakong kaluoy sa amo nga mga gagmay nga mga negosyante. Mayor Rolando Clarix Oy,
Dako gid ko pasalamat sa iya. Kay dugay ng panahon 1991 hanggang 23. Kaya pagid na department ang RTA. Libre balsamar, libre lungon, libre viewing chapel, libre litso. So ang mamatyan, lapidan na lang ilang paliton. Sa akong nakuanan man, sa murag, sa kang mayor na. Sa kang mayor, sa akong pagkuan diri, nahibalang ginako nga libre lungon, libre balsamar. Sa first part aning People's Day, kita'y unang nanghatag og kaning mga wheelchair sa programa ni Mayor. Karon through sa CSWD and sa programa po ni Mayor nga di na putlo ng pagmanghatag sa maong buano. Apil na po din na ang atong mga medical transport. Anang i-transport nato from Cagayan de Oro to Zamboanga, to Davao, to Butuan, to Surigao. Lagyo kayo nga na mo request diri kang Mayor. Apil na itong naserbisyuan, hindi nila na ma-puan sa atong People's Day. Sukad sa pagsugod sa programa ni Mayor Clarix Oy sa iyang People's Day, wala jud ko na balibaran. Mo na nga nalipay jud kog dako nga naayang programa sa People's Day. Tungod kay natabangan gid ang mga tao dinhi sa tibuok Cagayan. Naganturo ko kay Mayor Clarix dere nga may kog tabang para makawali ko sa mua. Mao ning katagaan niya kog pamasahe para makapuli ko sa mua. Gikaw mo kog Iloilo paingog Cagayan. Daghang salamat sa kay Mayor Clarix nga kog tabangan para makawali jud ko sa mua sa Sultan Kudarat. Daghang salamat, Mayor. Pero karon din sa atong People's Day, makaingon ko nga sa lahi sa karon lugar ka pwede ta makahatag og kanang cash advance nato, cash insigida. Diretso hatag. So kana ang akong maingon nga bag-o kalainan lugar sa among naandan. Si Mayor Clarix sa tanang mayor karon inani gyud ang iyang pagtabang sa katawan maayo siya nga mayor. Karon ba ko sukad-sukad sa asa napita. So si mayor yon mutabang sa katawan ta. Paglingkod ni Clarix Oy sa tibok ng pila na klase ng mayor ng labay wala gyud kita og kuan People's Day siya nga siya nakatungtong muna sa gigrasyan sa Ginoo kay siya ray nagatabang sa tao sa People's Day og iyang anak sa vice pa kay gaduol mo komunikasyon pag kaan kay nakakuan man ko nga nay People's Day ni Mayor Wednesday. So muning nagpasalamat og dako gid kang Mayor kang Mayor Clarix na gid niya ana nga kuan kay kana sila nga pamilya buutan tanan labi na kang cupcake. Wala na sa sukad gid nagbalibad Iberman sa pila ka 19s mi diri kadi nga ako manakkan pa magugud bata pa ko na ako diri. Sa akong pangtan-aw ayahay man gid kaayo karon ang siya ang nagdumala. So dako kay akong kalipay busa kung kamo gali nga naay wala mi pagduwa-duwa duo lang mo kang Mayor Oy kay makadako siya makatabang sa inyo. Sa kani nga serbisyo dako jud kay nag-impact sa katawhan. Kay ngano mismo si Mayor Clarix iyag yung handom nga ang serbisyo niya gusto gina ipaabot sa katawhan. Kay iya mao gina iyang tatak nga ang katawhan duol sa gobyerno ug ang gobyerno duol sa katawhan. Di na ko masulti kung sa akong gibati kay si Mayor gyud number 1 gid nga maintao gid siya. Pakimasa, pakipobre gid siya sa tao. Wala siya gipili. Mayor, salamat kay sa imong pagtabang kanamo. Ilabi na sa akong bana nga nakahatag ka sa among kinanglanon nga para sa iyang mga maintenance. Dako kay tabang nga niani si Mayor dinhi para sa pag-abag sa amoa. Dako kay pasalamat namo nga ianhi gid siya sa among kuan barangay. Kay gihatagan niya og kanang time ang amoang diri sa atong barangay nga makahatag maka-extend sa iyahang kinasing-kasing nga kuan tabang alang kanamo. So, ang dako namang kalipay tungod sa wala ni sukad may tabo. Dunay ingon ini nga serbisyo nga gihatod gyud sa tukaran sa barangay. Ang serbisyo sa atong panggobyerno karon lang na ito. Bala na basta buhi kaungitan ra lagi nigpaagi. Gusto lang gyud ko maabot nga magunitan ako si Mayor first time pero nakaduol naman ko first time. Grabe gyud ko nga supporter ni Mayor. Ampo lang gyud mo nang Mayor, salamat kayo. Nalipay gyud ko kay daghan gyud ang nilabay nga mga administrasyon karon pa gyud ko nalipay kay lahi ra gyud sa uban.
Magpasalamat ako ni Mayor sa kahit saan. Tungod lamang sa iyang kinaiya, matidodaanon ang iyang pag-alagad sa gobyerno. Nagpasalamat ko nga sa ikuan nga na mao din iyang programa karon. Kaysa una wala sad ko kabalo. Dako kay siya katabang sa mga tao nga nanginahanglan. Si Mayor Clarix, pirmi ko kasangko sa iya nga ngayong pakitabang. Okay lang pirmi kay si Mayor matindod-anon ang iyang pag-alagad sa katawhan. Ug dili baka kon sama sa kauban Mayor nga. So far sa una nga mga mayors wala ko naka-experience sa sama ni ini, pero si Mayor salamat sa iyang programa na na-touch pod ko ba kay nindot ang programa ni Mayor Clarix Oy. Mayor Clarix kay tungod nga dali ra siya maadtuan o grabe kay siya ka-friendly sa amo nga iya gining giistoryahan og ayo nga iya gipasabot kung unsa gid ang dagan ani nga event og iya gining gitagaan gabi gid kayo siya kabuutan. Clarix kasing-kasing og balibad Mga kauban, sa nilabayang People's Day, nakita nato ang mga serbisyong Tata Clarix, serbisyong kinasing-kasing, serbisyong matinud-anon, serbisyong kanunay duol sa katauhan, pinaagi sa mga departamento o opisina nga katimbayayong ni Mayor Rolando Clarix Uy sa pagserbisyo matag adlawng People's Day. Din hinatapos ang ato ang last episode alang sa atong adlaw sa katawhan kun People's Day kauban si Mayor Rolando Clarix Uy alang sa tuig 2025. Kami magpasalamat sa kinatibuk ang bürokrasya sa City Hall, ilabi na sa ato ang mga department managers og ingon man sa ato ang mga kauban sa buhat sa kanunay nga pagasuporta ug man pag-alagad ngadto sa katawhan. Laki posab nga kinasing-kasing namong gipasalamatan ang mga barangay officials og ingon man ilabi na gayud sa ato ang mga katawhan sa inyong mainiton kay nga pagdawat sa among pagbisita dinha sa inyong mga kabarangayan. Ang inyong gipakita nga kainit og ingon man pagdawat sa ato ang programa nakapadasig kanamo sa lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Cagayan de Oro sa pagpalapad pa og ingon man ang tiunay nga serbisyo alang sa katawhan. Yes, mga kauban, atangi ang laing hugna sa atong People's Day o adlaw sa katawhan sa tuig 2026. Kinihatod yapon kanato sa atong pinalanggang amahan sa atong dakbayan, Mayor Rolando Clarix Uy. Kami nang hinaot sa malinawon, malipayon ug mauswagong kasaulugan sa Pasko alang kanatong tanan. Kini na lamang si George Bacos. Og apple kay panya sa tingwa nga masupalapdan pa ang mga serbisyong adunay kasing-kasing og kalidad sa pag-uswag kauban taoy.